Hello, everyone. My name is John, and this is my friend Oning. Hello, tanan. Ako si Kuya Oning, si John. Okay. And thank you for joining us. And we're going to have church online, the sermon online. Salamat sa inyong pag-appeal karo na atay kanang wali na. So we want to talk about the church today. Gusto natong hisgutan ang mga kasimbahan karon. And give some encouragement as far as, you know, it's probably a struggle for some people because we can't meet in a building like we usually do. So kanino naghatag ni siya o kanang kadasig sa mga tao kay grabe ang ato ang mga ginatawag na pagsulay karon ng mga struggle kay atong naandan ba nga matutam suluta sa saka building unya magdito magkita kita yun dito magsimba. By the way, this is not a confessional booth like it might look like, but we're doing this to, you know, for the pandemic and everything, just to be proper and obey protocols. Yeah, so dili ni siya kanang magumpisa kung gagawin niya yun na ako pare. So so here's a picture of a church building and it says the perfect church on it. So naay hulagway diriya nga nakabutang perpekto nga simbahan. And of course, there is no perfect church. Sa klaro nga pagkaistorya, walay perpekto nga simbahan. And if you ever do happen to find a perfect church, don't join it. So kung pananglit daw mga ginakaw perpekto nga church ang among pagdasig is ayaw mo og appeal dito ah. Because if you find a perfect church and you join it, you will ruin it because you're not perfect. Kaya kung makakita ka o ganang perpekto nga simbahan, imuhaning madaot nga simbahan. Ikaw makagmuba din eh, kaya di man ka perpekto. So, Kuya Oning gave me a good idea a few days ago and we'll do that, try to do that from now on. Oops. So, what we're going to do is show you the questions that we normally put at the end of the message. We'll show them to you now so that as you listen to the message, you can watch for these answers. So kanisya nga mga idea ni kuan ato mga pipila ka mga adlaw ang among button is kanisya nga question mo dati sa tumoy man ato ni ginabutang no karon ipakita na namo ni daan sa inyo ha nya pwede ninyo ni siya picturean nya or sulat sa notebook para kani nga question makasunod mo o nya maka-answer mo unsa ang tubag ni ini. So the first question is fill in the blank. Our church is a hospital for blank. We all need blank, and we all should help others blank. So mani siya ang atong simbahan o sa kadapit para sa blank o kinahanglan na to blank na po o dapat kita po magtabang sa blank. Next, how are you blessed when you love people who are hard to love? So sunod yung pangutana, unsa ka dako nga panalangin sa dihang ikaw maghigugma sa tao nga lisod kayo higugmaon. I'm going to talk about the phrase apple of my eye and I'm going to explain why it's important for us not to hurt God's people. Kani magisgot buta dire og kanang sa English nga pinulungan o istoryahan nga mura bang apple of the eye kanang mansana sa mata. Ngano nga importante nga dili nato pasakitan ang mga katawhan sa Dios. And I'm going to ask at the end, how did God show His love for us, according to Romans 5:8, and how can we show the same kind of love to others? Sa katapusan ng pangutana, mangutana si Kuya John ninyo, unsaon o giunsa sa Dios sa pagpakita siyang gugma diri ak kanato. Tanaw nato kini sa Roma 5:8, ug sunod nga pangutana, unsaon pud nato nga mabuhat nato ni sa uban. Okay. Now they can see your guapo face again, bro. Oh, I did the other one. So, okay. I remember the first time I visited a born-again church, I was amazed by the people I met there. Sa pinakauna ganyan nga bisita ni Kuya John, sa liyang naluwas siya sa usa ka simbahan, nahibulong o nahibulong, natingala o kanabang na ganahan sa dito sa mga tao na iyahang na ila-ila dito. Everyone was full of joy and they loved God and they loved each other. So ang tanan malipayon nga tanan nahigugma sa Dios. These were people who actually read their Bibles and they actually prayed every day and not just
in public when we met, but also in their homes. So one yung mga tao nga nagbasa kanunay silang Biblia, nagaampo dili lang kay sa daghang mga tao maampo, kundi bisan pag wala sila pa ni malay nagaampo nagbasa niya pag Bible. So I fell in love with the church. So karon giganahan kayo si gereja niyo sa mga simbahan. But in the 40 years since then, I have seen some imperfections, arguments, scandals, mistakes, disappointments. So sulod sa 40 ka tuig daw niya nga pagpangalagad sa Ginoo, dito ana nakita niya ang mga dili perpekto, mga panaglali, skandalo, mga mali o kanang malaing ka disappointment. But I still love the church and God still loves the church. So apan gigugma gihapon niya ang simbahan, ug ang Dios nahigugma gihapon sa mga simbahan. Of course, we know that the church is a hospital for sinners. Kabaluta nga ang simbahan, usa kini siya ka simbahan para sa mga makasasala. Okay. You even have to admit you're a sinner to get into God's family. So kinahanglan ginato nga ang punon nga kita makasasala aron kita nga ma-appeal sa pamilya sa Dios. Luke 19:10 please. Sumala sa Lucas 19:10. Tungod kay ang anak sa tao may ani sa pagpangita o pagluwas sa mga tao nga nangawala. The person who doesn't think he's lost, Jesus won't save him because we have to humble ourselves and admit our need first. So sa mga tao nga mayon sila nga wala sila isala, dili na sila kinahanglan nga luwason pa ni Kristo tungod kay dapat kita mo angkon kita nga kita makasasala. Here's an excellent illustration of that. Morning ang nindot nga ilustrasyon bahin ato. Jesus talked about a tax collector and a Pharisee and going to prayer in the temple. Nagisgot si Jesus bahin sa usa ka tawo nga tigkulikta og buhis ug kaning usa ka Pariseo nga additional magkuno ni sila. And the Pharisee prayed a very proud prayer and Jesus even said he prayed to himself. Grabe ang iyang pag-ampo ba nga ni ana si Jesus nga nag-ampo lang siya sa iyang kaugalingon. And he just talked about his accomplishments. Lord, it was like he was saying, Lord, you're lucky to have me. Amo lang iyang isgutan kung sa iyang mga nakampo mga kalampusan. Murabag niyon siya nga, Lord, murabag swerte kay ka, Lord, nga na ako. But Jesus said the tax collector had a different mindset. Go ahead and translate 13, please. Pero ang tax collector lahi siya upang huna-huna. Sumala sa Lucas 18:13-14, ingon siya nga, apan ang tigkulikta o buhis nagtindog dito palayo kaysa Pariseo. And the next one. Dili gani siya mutanaw dito sa langit. Iyahang gidala iya o iyang gibutang ang iyahang kamot siya ang dughan ang nagampo. Siya niingon, Ginoo, kaluyi ang tanak ko tungod kay ako usap ka makasasala. So we have one man who approached God from the basis of pride and, you know, I'm just so wonderful and these are my accomplishments. So doon natin sa katao, doon ang iyahang pag-ampo, pinabasis siya ang garbo, siya ang mga naakabot sa kinabuhi. And another man who had a sinful life and yet he humbled himself. O doon na po isa katao, nga doon ay usa ka makasasala ang kinabuhi, pero nagpaubos siya siya ang kaugalingon. And verse 14 says, Ulingon siya sa 14, Sultihan ko ikaw, ang tingkulikta o buhis, mao'y pagadawaton sa Dios, apan ang Pariseo, dili siya pagadawaton. The tax collector probably had a better reputation in public. Siguro ang I'm sorry, the Pharisee. The Pharisee probably had a better reputation in public. Ang Pariseo, siguro, maayo iyahang dungog at tubangan sa mga katawan. But with God, Jesus said God rejected the Pharisee and accepted the tax collector. Pero sa Ginoo, gisalikway niya ang Pariseo pero gidawat niya ang tigkulikta o buhis. 1 Timothy 1:15 please. Mala sa unang Timoteo 1:15, mao kini ang gisulti nga masaligan. Dapat madawat kini completely, kompleto nga si Jesus Kristo niani sa kalibutan aron luwason ang mga makasasala. Ug ako ang grabe ka makasasala na tao. Here's the only part of the Bible that I would argue with. I would say, Paul, no, I'm a worse sinner than you are. So, Andrea daw siya nga argue daw sa Biblia. Mwana daw si Kuya Jan yung dili Paul, si Kuya Jan daw ninyo is makasasala pa kay Pablo. But the message is, of course, that we need to admit that we're a sinner
and that we need God's grace. So ang mensahe nga kinahanglan ang puno nato nga kita mo kasasala o kailangan o kinahanglan nato ang kaluoy sa Dios. And thankfully God loves sinners like you and me. Og salamat sa Dios kay ang Dios nahigugma sa makasasala pareha sa imong ug sa kwan. Romans 5:8 please. Sa Roma 5:8 nagaingon, apan gipakita sa Dios pinaagi siyang dakong gugma diri kanato na bisan kita makasasala pa namatay si Jesus para sa atoa. God would have been righteous to destroy us all when we were lost in sin. So kanang kwan ba no ang Dios kanang pag laglagon ta sa Dios kung naapatasan pa sa. Because that's what we deserve. Okay, mo man ato ang ayan gyud nga sangputanan. But he found a way to show mercy to us. Pero nakita siyang pamaagi nga unsaon nga mapakita niya ang kaluoy diri kanato. Jesus paid the penalty that we deserve to pay. Si Jesus mo'y nagbayad sa tanan sa mga tuang mga sala. So when we go to church, we should remember that church is a hospital for sinners. So kung mo tao ko sa kasimbahan, atong una-unaon nga ang simbahan usa ka hospital sa mga makasasala. See, there's even a cross on the building. When you go to a hospital, there'll be many times there will be a cross, so it must be a hospital. Okay, so again, our church is a hospital for sinners, and this is the part you'll need to know at the end. It's a hospital for sinners. We all need healing, and we all should help others heal. So, Monisya, katulad na sa katapusan ni pangutanan ni Kuya Johnny niyo nga atong simbahan o sa ka-hospital para sa makasasala ang kinahanglan nato nga kita mamaayo o kinahanglan nato nga tabangan ang uban aron usab sila mamaayo. So again, there is no perfect church. Sa makausap pa, walay perpekto nga simbahan. Since the church is a hospital for sinners, don't give up on a church if it has problems. Kay ang simbahan, simbahan sa hospital man sa mga makasasala, kung doon na gani problema ang inyong simbahan, ayaw mo undang sila, ayaw mo sulundi pa sila. One church in the Bible, the Corinthians, they had many problems but Paul did not give up on them. Usa sa mga simbahan na mabasa nato sa Biblia, kay simbahan sa Corinto, grabe ang ilahang problema dito, pero wala gyud misurrender si Pablo niyan. They had a problem with arguments and divisions. So doon na sila yung problema, bahin sa kanang panaglalis o pagkabahin-bahin. Translate that, please. First, unang Korinto, uno, Jesus, ako magapangutana, ako magahangyo niya kaninyo nga makikuyon mo sa matag-usa kung unsa man ang iyahang istorya. Sinigyan siya nito nga, dili data mag, asa data mo, dapin. Mga igsoon ko, ako nang gingon sa inyo ha, nga, nagkiglalis kamo sa matag usa kaninyo. There was an extremely notorious sexual sin going on. So aduna dai kanang grabe nga sala dito ah. Ngayon, sa tinuod lang adunay nagbalita kanako nga adunay sala sa pagkikilawas diha kaninyo. Ang uban nagsulti pud sa kuha nga siya nakigdulog sa asawa sa iyahang amahan. Ug bisan pa gani, wala sila kabalo nga ang Ginoo, wala nagapadayon nini nga klase nga pagpaksala. Not only was this awful sin going on, but the people were proud of themselves because they were so tolerant of the sin. So wala lang kay kanang kabalo dili lang yung kabalo nga bahin nga sala ni kundili mas garbuso pa sila nga bahin sa pagbuhat ning sala. Verse 2 please. So niana sa nga og nagpasigarbo pa mo ni ini. Dili ba dapat nga kamo mag-uol ini? Di ba dapat inyuhang papahawaon ang mga tao sa mga simbahan? We live in a generation that thinks that tolerance is the number one virtue, the number one good attribute somebody could have. Kung kana daw tolerance nga lang mura daw ang mura pasagdan lang gid daw mura modern yang generation karon nato ba nga modern ay dapat nga anaa daw sa usa ka tawo. But sometimes God wants us to be intolerant. Pero sahay ang Dios dili gusto pud niya nga mahimutang nga intolerant kan dili mo nga pasagdan. Sunod, verse 1 Corinthians 6:1 please. Sa unang Korinto 6:1 kung pananglitan daw adunay isa nga magdala o magpasangil
sa isig ka magtotoo. Inyo habaning dad-o dito sa mga dili-Diyos nun nga mga buwis, nga nung dili nyo ni dad-o dito sa katawahan sa Diyos. So this would be like if, say, Presi became angry with B and Presi took B to court rather than coming to the church leaders and having us sort out their disagreements. So kung pananglitan daw si B o si Presi, nag-away sila, imis daw nga dalaon ni B dito sa, si B daw o si Presi, idala niya, nikihas siya dito sa korte, imis dapat unta daw nga iya sang ikonsulta sa mga leader sa simbahan. So again, the Corinthian church was messed up. They had all of these problems. So makausap pa, grabe kagubot ang simbahan sa Corinthians. Money dagan kasi lang problema. Paul even said that their church meetings do more harm than good. Gani, yana pag si Pablo nga, imis niyong panagtapog-tapog, imis mahimo kining maayo, makadaot na inong. 1 Corinthians 11:17, please. Okay, sumala sa mga butang pang anay sibutan, wala kamo na ko gidayig ni ini. Ang inyong panagtapok, mas nakadaot na hinon, imbis nga magdala kinyong kayo. So, whether you're a member of our church or no matter what church you're going to, you're probably not in a church that has more problems than the Corinthian church had. So, kung bisan asa mga nga simbahan, member pa kadili sa mong simbahan o sa lain yung simbahan, siguro yung simbahan, dili siguro yung anak kagubot kumpara sa Corinto nga simbahan. The church was indeed a mess, but Paul still loved them. Sa tinood lang, ang simbahan sa Corinto, grabe kang gubot, pero nahigugma gyapon si Pablo niyo. So in the same letter, 1 Corinthians, where I got those, where I pulled those verses out about all of those problems. So kaning bersikulo, di na gipangunga ni Kuya Janyo bahin sa problema sa mga simbahan sa Corinto. The same letter, Paul goes on and on about how much he loves the church. So, sama pa rin siya pong nasulat, yang ipakita dito kung unsa kadako ang iyang gugma sa mga sumba. Nanas. Did you translate that, bro? Oo, not yet. Okay. Kanunay ako nga nagapasalamat sa Ginoo alang kaninyo. Nagapasalamat ako tungod kay sa grasya nga gihatag kaninyo pinaagi kang Ginoo Hesus Kristo. And verse 5? Gipanalangin kamo sa pamaagi tungod kaniya ug napanalanginan kamo sumala sa iyang pagistorya ug sa pag kahibalo. So God, so Paul is saying all of these nice things about the Corinthian church that he just was also criticizing. So gipanagistorya ni Pablo kining mga nindot nga mga butang bahin sa Corinto kaning niyan. And verse 6, ug ipakita sa Dios nga nag-istorya si Jesus kaya diha kaninyo nga tinuod. And 7, walay gasa sa balang espiritu nga wala diha kaninyo. Kamu puno sa paglaom samtang kita nagapaabot kang Hesukristo sa iyang kaduhang pagbalik o sa iyang pagbalik. So the same church that had all of these problems also had some very good things about them. So sama parehas lang gyapon sa simbahan nga daghan kay problema pero daghan pud kay mga nindot og mga maayong butang. And so Paul had hope that the church would keep strong in faith and that somehow that all the problems would be met, would be healed. So si Pablo nagadalaw ng ilang pagtumas mo ligon pa og matagbo ang ilang mga pag kinahanglan. Translate verse 8, please. Ang Diyos, kanunay nagatipig kaninyo nga aduna kamoy lig-on nga pagtuo hangtod sa katawusan. O pinagi na walay magbasol kaninyo nga sa dihang moabot ang panahon nga mobalik si Kristo. And finally, verse 9. Sa bersikulo ningon nga ang Diyos matinud-anon gipili kamo aron nga magsangyaw sa kinabuhi uban sa iyang anak nga si Kristo nga atong Ginoo. So again, obviously this 1 Corinthians was inspired by the Holy Spirit, so God himself also loved the Corinthian church. So kaning simbahan sa Corinthians gi-inspired sila, gidihugan sa balang espiritu o ang Dios nahigugma usab sa mga simbahan. Because he's patient with the church even if it has big problems. So grabe ang pasensya sa usa ka simbahan bisan pagdako daghan daghan kay problema. So again, if, for whoever's watching this, no matter what kind of church you go to,
your church probably doesn't have problems as serious as the Corinthian church did. Sa mga sa pa kung kamo nagtanaw niini bisagasa mo simbahan ang simbahan nagadto siguro dili ngon ani ka seryoso ang problema nga inyo ang sa inyo simbahan karon. Okay, we talked about being patient with a church that has problems. So nag isgot kita nga aduna tay dako nga pasensya bisan pa sa simbahan nga adunay problema. Let's talk about being patient with people who have problems. So, sugutan po nato, pailob o pasensya sa mga tao nga adunay problema. Did you know that even the apostles messed up big time? Kabalo ba mo nga si bisan ang mga apostoles, grabe duna po siya dako kayo nga na sipiat. Here's one example in Galatians chapter 2. Mone ang sa mga pananglitan, pakita niyo diyan yung example sa Galatia 2, 11 to 13. Sa dihang si Pedro may adto sa Antioch. Iya istulyahan niya sa iyahang tubangan nga siya misupak kung unsa iyang ginabuhat. O, giklaro nga siya na mali. And verse 12. Sa una, musabay siya og kaon sa mga hintil. So, sa mga grupo nga mga kalalakihan nga gipadala ni Santiago. Sa dihang niabot tong gipadala ni Santiago diay si Pedro ni subot siya og kanang wala na nakig uban kanila. Nilahi siya sa mga hintil tungod kay siya nahadlok bahin sa ginatawag na grupo sa mga tao na tinuli nga gipadala ni Santiago. For several years, only Jews were members of Christian churches. Sa pipila ka mga katuigan, ang mga Hudiyo lang ang ginatawag na miyembro sa Kristohanon nga grupo. And part of the reason, probably the main reason for that was that deep down inside the heart of Jews in that day, they were prejudiced against Gentiles. So sa mga hinungdan niya na siguro sa kinasuluran sa ilahang kanang kasing-kasing doon na sila yung kalagot sa mga hintil. So we see that in a church where Peter was visiting, that he was hanging out with some Gentiles, but then when some Jews came and they arrived at the meal, then Peter began to back away from the Gentiles because he didn't want to offend the Jews. So sa una, sabay-sabay pa ni si Pedro sa mga hintil, pero pag-abot sa mga Hudiyo, mga Kristiyano, na niatras na siya, wala na siya nagsabay-sabay dito. So Paul had to correct Peter. So si Pablo, kinahanglan nga iyang badlungog si Pedro. Verse 13, please. Ang ginabuhat ni Pedro dili kini usa ka matinud-anon nga buhat. Uban usab nga mga Hudiyo na sa Antioch nag appeal kaniya bisan si Barnabas wala gani murag na nawala si Barnabas. Okay, so despite churches being imperfect, despite individuals in the church being imperfect, we still need to love the church. So bisan pa sa dili sa simbahan nga dili perpekto o sa mga miyembro niini nga dili perpekto gihapon sa sama gihapon kinahanglan nato higugmaon ang mga simbahan. So I've got some reasons here why we should love the church. So duna tay mga rason nga no kinahanglan nga padayon ta nga maghigugma sa simbahan. Number one, we grow when we love people who are hard to love. Una, mutubo ta sa dihang atong sundan o sa dihang atong higugmaon ang mga tao nga lisod kayo higugmaon. If everybody was easy to love like Kuya Oning, then we wouldn't need to grow at all. But the Lord sends people who are difficult to love so that we would have to grow spiritually. So, palitan daw ka lang sa katao daw nga dali na higugmaon para sa kang kuya dyan ninyo. Sa dili ka ta kinanglan nga mutubo diya sa Ginoo. And so God brings different kinds of people together in one group, and because we're different, sometimes there's friction, but we grow when we learn to love one another. Muna nga ang Dios magpadala og mga nagkalain-lain nga mga tao aron kita nga mutubo. Hindi, okay, mutubo ta diya sa itong pagpangalagad sa Ginoo. Okay, aside, dyan ay mga, siguro, mga bikil o mga dili pagka, mga dita magka sinabot, apang tungod niya na maupo na hinungdan nga kita mutubo niya sa pagpangalagad sa Ginoo. Just like in the passage in Galatians that we just read, Jewish Christians and Gentile Christians needed to grow and love one another. So sama sa, what's that? And, what? Book?
Galatians. Sama-sama giusulat sa kuan sa Galicia, Galicia nga kinahanglan ang mga hintil o mga Hudyo, kinahanglan nga maghinigugma ay sila sa matag usa. Go ahead and translate Matthew 5, please. Sumala sa Mateo 5:44-47. Mao kini akong istorya kaninyo. Gugma ang inyuhang kalaban. Pag-ampuin ninyo o pag-ampu kamo sa mga tao nga nagpasakit kaninyo. And by the way, praying for those who hurt you, that's a great way to learn how to love your enemies. By the way, no, ang pag-ampo sa mga tao na nagkuan, nagpasakit ka ninyo, mo po na yung sa mga pumagi na higugmao na to ang atong kaaway. In fact, I was counseling a family recently. So sa tinood lang, doon na siya gi-counsel na pamilya. And two of the daughters in this family were having some arguments constantly. So ang pamilya doon ini nga pa nga pamilya mga ang ginatawag na anak, okay? Nga babae, duha ka babae, sige lang away. And so what I did was I told the mom that what these girls should do is they should pray for each other you know, in front of the family. They should the one girl should pray for the other girl and she should pray for her sister. And that would contribute to their healing. So yung gisugod, gisigin na ni ganyan yung nga, ayam buhaton at tubangan sa pamilya, kaya isa ka insoon, ampuan niya iyang isa ka insoon, aron nga, magnampuay silang doa ba, aron ka na, niya lang ang pamagi, adunay, maginatawag na kaiwan or healing. And I was careful to explain that it shouldn't be the kind of prayer where, Lord, make her a better person. No, not that kind of prayer. So nilidaw na ampu nga, Lord, pabutana na siya. Dili daw yung naanaan na ampo. I asked one girl, what is one thing that you would really want to have? And she said, shoes. And then I asked the sister, what's one thing that you would like to have? And she said, some more clothes. And so I said, okay, you pray for her that she, God would bless her with nice shoes. And you pray for her that God would bless her with some nice clothes. So ipamutana doon niya ang dua kababay niya. Ang samay mong gusto nga madawat sa Ginoo na siya nga, sapatos, okay. Ikaw, dagang sinina. So, gikambyo ni Kuya Janya. Ikaw, ampuan ni mo siya nga makadawat siya o sapatos niya. Ikaw po, ampuan ni mo siya nga makadawat siya o dagang sinina. And that was their assignment, that they should pray that every day. So, moto sila ang tahas nila, assignment, na mag-ampo sila taga adlaw. Okay, let's read the next verse, please. Sumala sa ikadua, sunod nga bersikulo. Og kamo, okay? Og kamo, mahimong mga anak sa Dios nga anaa sa langit. Siya mo'y nagapasubang sa adlaw sa mga dautan ng mga tao o sa mga buutan ng mga tao. Nagpadala usab siya og ulan sa mga matarong o sa mga dili matarong. So God doesn't just bless His favorites, God blesses everyone. So wala lang nagapanalangin ang Diyos sa mga tao nga iyang paborito kundi nagapanalangin sa Satanan. And then verse 46, please. Kung nahigugma mo sa mga tao nga nangahigugma lang sa inyo ha, unsa man ang ganti nga inyong madawat? Dili ba ang mga tigkulikta o buhis na gabuhat o sabi niyo ini? And 47. Kung inyo halang abi-abihon ang inyong kaugalingon nga mga katawhan, unsa man ang inyong buhato, unsa pa man yung mabuhat sa uban. Bisan pagani ang mga tao nga dili mga Dios nun, nagabuhat sa mga. Jesus wants us to be like the Heavenly Father and love all kinds of people. Gusto ni Jesus nga mahimo ta maparehas ta sa tong amahan nga nasa langit, mahigugmao na to ang tanang klase sa mga tao. Again, let's look at Romans 5:8. Sa makausa pa, atong tanawon ang Roma 5:8. Siya nagingon, Mao kini ang pagpakita sa Dios sa iyang paghigugma diri kanato nga samtang kita makasasala pa si Jesus namatay para sa atoa. Jesus didn't wait until we became better people and then he would start to love us. No, he loved us while we were still lost in our sins. So pamaagi ba nung si Jesus ipakita sa to ang maindalan dili. Ang nahitabo bisan pa og napatay sala, gigugma na tadaan ni Ginoong Jesus. And we can do the same thing. We can love people who are not lovable. Kaya po nato na buhaton. Higugmaon nato ang mga tao nga dili angayan higugmaon.
And another reason to love our church friends. Usa sa mga lain nga rason nga kinahanglan nato nga gumawa nato ang mga kahigalaan o mga amigo sa simbahan. Number two is kumagtuon ta sa pagigugma sa mga imperfecto nga simbahan, mga makatabang kini sa pagigugma nato sa mga dautan nga mga tao nga wala sa atuang simbahan. You never know when persecution might come against you. Wala ta kabalo kung kanusa mo abot ang persecution sa imong kinabuhi. When you really walk with Jesus and when you live by faith and according to the word of God, you will be persecuted. Kung ikaw naglakaw diha kang Jesus ug naglakaw ka sa pagtubo uban sa mga pulo, lutuson jud ka, pasakitan jud ka, dauton jud ka sa mga tao. Of course, here in the Philippines and in the US and other places like it, we're usually not murdered for our faith or imprisoned. So, diriya sa Pilipinas o sa Amerika o sa mga dapit nga lugar, dili tapat yun sa dihang kita tungod sa itong pagtuwa ng Kristo, dili ta nila nga na. But things like criticism or being ostracized, pushed out of the group. Pero kana mga paglutos ba, kanang parasana, kanang sawayon ka or di na ka-apilon sa inyong grupo, parang maglahit na daw ka. And in the coming years, I am convinced that persecution will increase. So si Kuya Jan yung nagato nga sa umaabot ng mga katuligan, mo grabe pa ang ginatawag na persecution. The main cause for that will be, in my opinion, will be the sexual confusion that the world is pushing on us and that God's people will reject. Ang usa sa mga hinungdan niini kanay gyud ginapamugos karon sa mga gobyerno nato sa mga katawhan kining ginatawag na sexual kana bang naglibog na ang tao ba unsa man gyud kanang lalaki o babae unsa man gyud nya kita nga mga church dili ba kay nato na madawat. So if we don't know how to learn if we don't know how to love brothers and sisters in the church who have some small problems, then how are we going to love sinners who are actually persecuting us? So kung dili ta kabalo mo higugma sa tong mga kauban sa simbahan nga naa sa tong kaugalingon nga simbahan, unsa pa kano kanang mga tao nga naa sa gawas nga mo inagsakit sa tuwa, mas dili nato sila kaya nga higugma. I just said that. Matthew 5, please. Sumala sa Matthew 5:11-12. Bulahan ang mga tao kung kamo yaga-yagaan o pasakitan tungod kanako. Bulahan usab kamo kung kamo ginaistoryahan o bisa nagkalain-lain ng mga dautan o mga bakak, bahin kanako. Okay, so if you just stop reading right here, then you might think, how am I blessed if people hurt me? So kung dili lang ko to bang inyong pagbasa, mga yun sa nako kabulahan o kapanalanginan kung ang mga tao nagsakit o nagpasakit sa kuha. Jesus explains in the next verse. Gipasabot kini ni Hesus sa sunod nga bersikulo. Pagmalipayon o paglipay, ang imuhang reward, ang imuhang ganti na sa langit is mas dako pa. Sa sabang pamaagi, ang mga tao nga nagpasakit kanimo, nagpasakit usab sa mga propeta, dugay na nga panahon ang nalaman. So when people try to hurt you, they're actually helping you. Sa mga tao nga nagpasakit, nagdaot sa imuha, ang tinuod niya na is, nagtabang na sila sa imuha. If you forgive them, if you have a right attitude. Kung imo silang pasayloon, kung doon na kay tama na kinaiyan. If you become bitter and hateful, then they really are hurting you. So, kung ikaw, nahimu ka nga nang mo, magdumog na inoong ka, wala. But when you forgive those who hurt you, then your treasure in heaven is increasing. Pero kung imong pasaylon ang mga tao nga nagpasakit kanimo, ang imong ganti dito sa langit nagkadako. Okay, number three, we should love the church because God loves the church. Katulo, kinahanglan nga higugma na to ang kasimbahanan tungod kay ang Dios na higugma sa simbahan. Acts 20:28, please. Sumala sa Buhat 20:28. Pagbantay kamo kanunay sa inyong kagalingon. Pagbantay kamo uban sa mga magtutuo. Ang balaang espiritu nagabuhat kaninyo nga usa ka leader. Mahimo kamo magbalantay sa simbahan sa Dios.
gipalit niya kini, pinaagi siya ang kaugalingan nga dugo. That's a lot of love when he's willing to spill his own blood for the sake of the church. Grabe kadako yang gugma kung andam siya nga magpaaga siya ang dugo tumulog alang sa iyang hinigog mga kasimbahan. So if you begin to hate someone inside the church that Jesus died for, that means you are despising someone who God was willing to shed his blood for that person. Kung ikaw ba, nagdumot ka o naglagot ka sa usang katawang na nasa simbahan na imuang kalaban po ang Ginoo. And again, showing how much God loves the church. So, sa makawasa pa, ipakita ko unsa kadako ang gugma sa Ginoo sa simbahan. Sa Hebrews 11, si Jesus, mo hinagbuhat sa mga tao nga balaan o ang mga tao nahimo kini nga balaan o sa sama usab nga pamilya. Si Jesus wala na ulaw nga tawagon nila siya nga igsoon nga babae o igsoon nga lalaki. So when you hate that person in the church, you're hating someone that Jesus calls a brother or a sister. Kung imong gidumtan gikalagutan ang tawana o kinsa man ang bayhana nga naa sa simbahan, imo asab nga gikalagutan o gikalaban katong gitawag ni Jesus nga iyang mga igsoon. And Revelation 21:2, please. Sumala sa pinadayag 21:2, nakita ko ang balaang sidad, ang bag-o nga Jerusalem, nga may kanaog gikan sa langit nga gikan sa Dios, og kani giandam daw sama sa usa ka kaslunon nga maanyag kaayo nga nagasuot para sa iyang banunon. When Jesus said to the disciples, "I'm going to prepare a place for you," this is the place he was talking about. So diyang niana si Jesus sa iyang mga disipulo nga ako mag-aandam og lugar o luna para kaninyo mauni nga lugar ang iyang ginaisputan. This is the amazing gift that God is preparing for the church. Mao kini ang kahibulungan nga gasa nga giandam sa Dios para sa simbahan. It will be by far the largest city in the history of forever. So mao ni siya ang pinaka walay katapusan nga siyudad sa tibuok nga kasaysayan. And God is preparing it for His church. Nagiandam kini sa Dios para sa iyang san kasimbahan. If you want to live there, then you need to love, right now, you need to love the people who will live there in the future. So kung gusto ka nga mupuyo dito, sa langit ba dito, kanang siyudad, dapat karun pa lang, magsugod na kang higugma sa mga tao usab, nga maunay magpuyo dito ah. Oh. That last word sounded like you were going to keep going. Okay, so right now, of course, we're not meeting in a church building now, but for a second, close your eyes and pretend that you're in a church building and you're surrounded by God's people. Karon wala pa man ta nagsimba no, pero ato daw una-unaon ba nga ikaw daw na nasa simbahan nga gipalibutan ka og mga katawhan sa Dios. Okay, while your eyes are still closed, look around. Pretend you're looking around at your brothers and sisters. So samtang nagapiyog mo niya, nag-imagine mo nga naman sa simbahan, tanawa na ninyo ang kuwan sa inyong palibot ang imuhang mga igsuon nga lalaki o igsuon nga mga babae. Again, I'm going to use that phrase. These are your brothers and sisters. Kani sila nga nasa imong palibot, mao na imong mga igsuon. You don't reject your natural family when they make mistakes, so don't reject your spiritual family when they make mistakes. So kung wala dili man dai nato isa likway ang ato ang miyembro sa pamilya no kung makabuhat sa mali, so dili po nato isa likway ang atong espirituhanon nga pamilya kung sila magkamali. Okay, you can open your eyes now. So pwede niya abrihan niyo ang mata. Loving the church means don't hurt it. So paghigugma sa church, but pasabot, ayaw ninyo pasakite ang simbahan ng church, including gossip. Do not dismiss, don't gossip. Apil na ning pagka itouchy na to, ayaw mo sige og chismis. How well do you get along with people who are different from you? Unsa ba daw ka dugay kanang kamo ba mo makikuyog ni mga tao nga lahi sa inyo na? Do you accept them or do you gossip about them? Inyo ba silang gidawat o inyo ba silang gichismis? She's so noisy. Sige, sabap na niya. She's so shy and so quiet. Ana po siya, siya po no ulawon kayo ni hilom. She doesn't know how to be serious. Eh mabo nga din sila kabalo magseryoso. She's so serious all the time. Wala po siya seryoso ra sa pirmi. Well, people are different. Lain na himan din ang tao.
And thankfully, there are people who are different from you who love you. So siguro din na po ilang tao nga lahi sa imo kaysa laha. Don't gossip about her, love her. So ayaw mo siyo panglibak sa iya. Ato sa imo mo. If you can't love someone with a different personality, how are you going to love the person who is persecuting you for the sake of the gospel? Kung dili mo kaya igugmaon ang usa ka tawo kay lahi sa imuha, unsaon ba kaya nimo pagigugma sa mga tawo nga mo nagpasakit sa imuha kay nahimo kang Kristiyano? I've been the victim of gossip many times, and I'm sure you have. So I'm sure you can agree with me. Gossip hurts. So si Kenjan niyo biktima sa kanang ginatawag nga panglibak. Nga kamo pod na biktima pod mo anang pagpanglibak. Kapsabot pod mo kung unsa nga ang kanang ginana nga butang makapasakit. So again, when you hurt one of God's people, this is what God says. So sa mga usapa, manyang pasakitan ang mga katawhan sa Dios, mao niya giingon sa Dios sa Biblia. Zacarias 2:8. Kung kinsa ka tong magpasakit kanimo, ikaw maoy ang ako ang mahinungdanon nga kabtangan. So God says this to His people, everyone who belongs to the Lord. So mani siya ang ingon nga ang tanan na apil dito sa Dios. So when you try to hurt, whether it's gossip or something else, when you try to hurt that person whom God loves, you are harming His most precious possession. So kung imuhang ipasakitan daw ang tao, i-chismis pa nimo, ipasakitan sa lahat niya pamagi, imuhang gi-pasakitan ang pinalangga ng butang na anak ni Jesus. Okay, let's talk about that phrase, the apple of His eye. Atong isigutan na ning phrase, kinagin nga, the apple of His eye. In the ancient Hebrew, according to what I've read, the most precious possession can be translated the apple of His eye. Kung kanino siya usa ka mahinungdanon kaya nga butang sa iyang kinabuhi, pwede din siya nga ma-translate o maingon na to nga the apple of His eye. Paborito ba? And what that's talking about is if an insect was flying towards my shoulder, I wouldn't be too worried about it. So panulitan daw murag kung naday ka nang insekto nga moadto padulong sa iyang sinina, dili man siya mo makialaman na. But if an insect is flying towards my eye, I would do everything I can to keep it away from going into my eye. So pero kung padulong na siyang mata, paningkamot siya sa tuwa sa tanan yung paningkamot ng katong insekto, dili mo sulod siya ang mata. All of us, we are very careful with our eyes and we do everything we can to protect them. So tanan nun dyan no, nahigugma sa tuwang mata nga, ito na yung proteksyonan, kutob sa tuwang mata. We even wear those awful face shields when we go to the mall. So tsot kita tong bati kaya nga face shield pag mato sa mall. Or else the virus will get in our eyes. So pamili ang virus daw mosulod sa tong mata. So in the Hebrew, in the original way Zechariah wrote it, God is saying that he protects us as if he was protecting his own eye. Sumala sa gibusulat sa kaydas mga Hebrew sa Hebrew daw mapulungan nga di proteksyonan ta sa Ginoo daw sama daw sa iyang pagproteksyon sa iyang mga mata, sa iyang mata. Mura ba, dako kay pagbili sa Dios. So do not hurt God's most precious possession. Ayaw niyo pasakiti ang pinaka pinalangga nga butang o kabtangan nga naa sa Dios. Another way that we hurt people is because of our envy. Usahay pasakitan nato ang laing tao kay nagsilos ta. This boy is blessed and yet he doesn't see it. Kining bata na panalanginan siya pero wala niya nakita. Because he's so full of envy. Kay puno siya og silos. Grabe ka silosan. Grabe ka igihan. Oh, she has a bigger one than I have. It's no fair. So, hindi naman ipantayoy. Mas dako niya. Well, actually, it's too big. I think she's gonna get sick if she eats the whole thing. Kaya siya, tungkol siyang kadako, basin siya, masakit kay iyan ang kaunang tanan. But he should be happy and grateful for what he has. So dapat magmanipayon siya kung unsay naa siya. And yet, do we do the same thing? Pero kita, ato ako lang ginabuha, ato sa akin. Do we forget all of the blessings that God has given us because somebody else has something that we want? So ay, kaya makalimot, magunta sa mga panalangin na gihatag sa Diyos ato, kaya kasi makita, magunta ito sa laing tao ang panalangin na gusto nato. Jesus told a story about envy. Si Jesus nag-isgot bahin ni pagkaigihan, silusan. According to Jesus' story, there was a man who hired a bunch of workers.
sumala sa mga istorya si dunay usa ka tao nga nagkuha og mga trabahante. Some of the workers worked 1 hour, others worked a few hours, others worked 4 or 5 hours, and others worked 12 hours. Mubana trabaho lang pila ka oras, 3 ka oras, 5 ka oras, kagay uban ang trabaho 12 ka oras, 24 ka oras. And so when the day was over and it was time to pay all of the workers. So sa dihang na uman ang adlaw niya, panahon na para bayaran ang mga trabahante. The landowner paid the man who only worked 1 hour, he paid them first. So katong pinaka nagtrabaho lang ang tao nga isang kauras, iha tong gibayaran og. And so he gave them the amount of money that he had agreed to that he would give to the man who worked 12 hours. Okay, hatagan siya og kwarta sumala sa unsay nauyunan sa mga tao nga ni trabaho 12 hours. And so the men who worked 12 hours, they got really happy. So katong nagtrabaho nga 12 oras, but dili paya. They said, "Oning, he's paying the guys who worked 1 hour, he's paying them the same amount that he was supposed to pay us." So I say, "Unsay ang sweldo nga nagtrabaho og 12 ka oras, iyan ang gisweldo sa katong nagtrabaho lang isang ka oras." And so they said, "Yeah, so that means when it's our turn, he will pay us much more because we work more hours." So I say, "Sa ato pa, kung ato na po yung panahon nga bayaran, tamas dagko tag madawat kay nagtrabaho man ta og pipila ka mga oras." But the landowner ended up paying everyone the same amount. Pero sa katapusan di ay ang pagiya sa mga yuta o natong ilang amo parehas talaga sila og sweldo. Which was the amount that the men who worked 12 hours, that was the amount that they agreed would be a fair wage. So kung sa dagi kauyunan nila nga sweldo at ang tao nga nagtrabaho 12 oras, ano man to siya ang tama nga sweldo. So the men who worked 12 hours were angry. So katong tao nga nagtrabaho og 12 ka oras, pilti niya ang sukuha. But the landowner said, "Hey, I gave you what we agreed would be a fair wage." So diya siya nga, "Di ba, gibayaran ta ka, sumala sa tuwang ikasambutan." So they were envious. So kani, mo na ginaingon nga, silusan o sa lain pang sinisturihan, mga suyaon. They thought they should have received much more money, even though they received what they thought would be fair. Ang ilang una-una nga, dapat mas dako silang mandawat kaysa nga nang modern lang una-una nga mo ipatas. There's also an envy of position even within churches. Doon na po'y ginaingon nga pagkasuyaon bahin sa usa ka posisyon. Bisan sa simbahan na aming gapo na, masuyaon kayo. Maybe the last time I announced who the new leaders would be, maybe somebody heard and said, "Oh, I should be a leader." Kato daw pag-announce ko yan dyan ninyo, kinsa itong mga bago nga leader, siguro daw na ningon nga, "Eh, dapat ako mahimo kong leader. I'm more spiritual than that person." Mas espirituhanon kung magkuhan ng tao. Jesus had leaders. Si Jesus, doon na po yung mga leader. Besides the, of course, the crowds follow Jesus, sometimes thousands of people. So ang mga tao nga nagsunod kang Jesus, mga nilibo. We won't read it for the sake of time, but according to this verse, there was a time when Jesus appointed 72 people to do a mission. So, dili na to basahon tungod sa tong time, but doon na panahon nga si Jesus doon ay 72 ka mga tao. So Jesus had his crowds, but then he also had the 72, which was more of an exclusive group. So, dahil mga nilibuan ka mga tao dito ah, pero na po yung mga 72 ka mga tao. And so maybe some people in the crowd said, "Oh, I should be in the 72. Siguro doon ay mga tao dito nga sa mga tapong dapat appeal ko sa 72. But Jesus also had the 12. Pero si Jesus doon na po siya ay 12 ka mga tinanda. Go ahead and read that please in the sign. You inherited my cough. Yeah. But I just need to mention, if for those who've been noticing my coughing, I went to the doctor yesterday and he said it's not contagious. So katong na, ay, Misel, okay. Ang yadam ko na yadam. You can go get some water. Okay. Sorry about that. I'll just talk and we'll be right back. So I'm the one. So again, I went to the doctor yesterday, and I already knew that I had what's it called, pneumonia. But I learned that it's mild. I learned that it's not contagious. And I learned that I do not have the tuberculosis that they were afraid that I might have. Because, of course, for those who don't know, tuberculosis is
fairly common in the Philippines. I mean, not really common, but it happens for sure. And so, thank God, my throat is only, my coughing is because of an allergy in my throat, not because of tuberculosis or severe pneumonia. My pneumonia is only mild, so praise God for that. And so there is no pause button for this thing we're using. So, but here comes Kuya Oning, and he brought some water for me too. Salamat, bro. Okay, go ahead. Well, that's a demonstration of love one another. Okay? Amen. Okay, so translate nato. So, doon po siya idusik ng mga disipulo. So, nitindog siya gikan sa pagpangaon nga nagkuha siya og iyahang kanang mura og tuwalya. Iyahang gibaklos kini sa iyahang hawak. Okay, so so you translated the verse. Yes. Okay. And verse 5, please. Pagumanya na naghuwad siya og tubig sa dako kayo nga palanggana ug nagsugod siya og hugas sa mga tiil sa mga disipulo. So, besides the 72, Jesus also had the 12, which is a more exclusive group than the 72. Gawa sa 72 ka mga tao ni Jesus, doon na po say 12 ka mga tinunan nga suod kanya. I wonder if there were members of the 72 who thought that they should have been part of the 12. Siguro daw, naabadan ni Ingon nga, dapat apil ko sa 12. That Peter, he's always opening his mouth and saying dumb things. I should be in the 12 and not him. But besides the 12, Jesus had an even more exclusive group, the 3. Go as a duce, na po yung mga exclusive na grupo si Jesus na siya yung tulo ka mga disciple. Go ahead and read that, please. Human sa ulong kadlaw, si Jesus yang gidala si Pedro, si Santiago o si Juan na isoon ni Santiago uban kaniya. Unya niadto sila dito sa taas ng bukid nga sila lang. Peter, James and John. Si Pedro, si Juan o si Santiago. And that one please. O gitugutan nga si Pedro, si Santiago o si Juan lang isoon ni Santiago ang musunod kaniya. Peter, James, and John. It's always Peter, James, and John. Sige lang daw si Pedro, si Santiago, o si Juan. And Mark 14, please. So, Marcos, 14:33, iyang gidala si Pedro, si Santiago, si Juan, uban kaniya, og nagsugod sila nga nalain sila. So, I wonder if any of the 12 were jealous or envious of Peter, James, and John. So, siguro daw, wala baka daw nagsilos ang lain ng 12, kang Pedro, kang Santiago, kang Juan. You know, I think for someone who's envious of someone who has a leadership position. So doon na daw ba nga itong mga na nagsilos niya, doon na daw mga position sa leadership. That envy that's in your heart reveals why you're not ready to be in that leadership position. Kanang pagkasuyaon niyo, pagkaigihan niyo sa mga kasing-kasing, but if you really want to be a disciple, sir, pero kung gusto kang mahimong disipulo, this is how to do it. Maunis siya ang unahon ni mga pagabuhaton. Go ahead and translate John 13:35, please. Sa nini nga, sa ingon ini ang tanan makabalo, nga ikaw kamo ako ang mga disipulo kung higugmaon ninyo ang matag usa. And so that's what God is looking for in disciples, is people who love one another. So mo na siyang ginatanaw gyud sa Ginoo bano nga maghinigugmaay ta sa matag usa. And love does not envy. Ang gugma dili naga panilos, dili naga dili suyaon. 1 Corinthians 13:4 please. Yada, ang gugma mapailubod, ang gugma malumuon. Okay, so maybe there's one person out there who, even after all of this, you're still thinking about quitting the church. So, bisan pa ingunani, basinaadya ba? Kuman yun ni makita, mabasa. Basinaasin niyo, Adria, nga nagplano nga, mundang na sa pagsimba. We would just ask that you would not quit the church without talking with one of the leaders about it. Why? What's the problem? Ang amualang ng hangyo sa inyo, kung magplano mo nga dili na mo simba o mo undang,
Aya sa mong undang kung dili mo mo makigistorya sa usa sa mga leader sa kasimbahan. And if there really is a problem with the church that you think is not being fixed, then that's your duty. So kung doon na dahil mga problema, mga tanaw ni mo nga wala na sulbat sa simbahan, mo na yung trabaho. And if you talk to us, we can learn from you. So kung makigistorya ka sa mga, doon na may mga siguro, mga kabalumi, doon na may mas mahibalaan sa mga. Or, possibly, you may learn from us. Basin o doon na kung kayo matunan, didiri ako naman. We might be able to say something to either make you feel better or maybe make you help you to see that it's not as bad as you think it is. So siguro daw mga istorya mo sa mga ma medyo magaan-gaan yung gibati niya mapasabot na mga dili mong gitingnan mo yun. Mana ba? But again, I believe it's if you are seriously thinking about quitting, then I believe it is your duty to talk to one of the leaders about it. So magkasapa ko ikaw na plano nga mundang na dili mo simba, imuhaning trabaho, imuhaning responsibilidad na mag-istorya sa mga leader. Okay, let's look at this verse one more time. Ito na ito niya versikulo sa makausapa. Go ahead, please. Mo giingon ani pagpakita sa Dios ang pagigugma kanato samtang kita makasasala si Jesus namatay para kanato. I'm showing it over and over again because I want us to be like Jesus. So gipakita ni kanunay ni kay Jan niyo tong kay gusto niya nga maparyas ta kang Jesus. Because we were his enemies, we were still sinners, sinners against God, and yet he still loved us. Sa kita makasasala ta kalaban kay tani Jesus sa Ginoo pero apan ipakita niya nga naigugma niya kun sa kanato. And so Jesus gave us the tradition of kalawat to remember his suffering by and the fact that he died for us. So and while you talk about that in Visayan, I will go get the emblem. Si Ginoong Jesus nagkuhan sa tuwa, nagbilin ng usa ka mga tradisyon na mao ang ginatawag na pagpangalawat. Yata ang gisugo nga tuwa ng handumon. Okay? Handumon na ito ni ang iyang pagsakit dito sa cross hangtod sa iyang pagbalik. So pinagi ni mga igsoon, ato ang ma-appreciate, ato ang makita na grabe kadako ang gugma sa Dios sa tuwa. Sa tuwa ang naibalaan nga ang kupa nagrepresentar kini sa dugo ni Kristo ug ang tinapay mga kini nagrepresentar sa lawas ni Kristo. You can tell that my wife is not here. If she was here, she would have had this ready for us. She did prepare it for us, but I forgot to get it out of the refrigerator, so Gina is the one who covers for me, and when she's not here, I mess up. So, makita niyo nga wala git si Ate Gina niyo, kaya kung napa daw, naandam na daw ang tanig. Andam na nini ni Ate Gina niyo, pero kalimot si Kuya Jan niyo nga kuhaon na sa refrigerator. Nga pag wala si Ate Gina, mura gubot jud ang panagat. And thank God that Jesus covered for us when we messed up in a way that we could never repay. So salamat nga bisan kita masipyat grabe ang pagiguman ni Ginoong Jesus sa to dili ta kaya nato ni dili na kaya ni bayaran. So while Kuya Oning prays over these elements, we're going to prepare our hearts to receive the kalawat. So samtang ako manggampo at mandamon pag kasing-kasing na atong dawaton ang kalawat nga pag dunay paghandom bayad sa kamatayan ni Kristo. Magampo tayo so na ipataas ito ang bread na nag-representar sa lawas ni Kristo. Ginoo, salamat sa mong lawas na napuno sa mga bunog, napuno sa pagsakit, napuno Ginoo sa mga insulto, sa tadyat, ikaw gipurong-purungan sa mga mahait na puno. At salamat niya na Lord na pinahagi niya na imong ipakita on sa kadako imong gumadari ka na mo. Salamat Jesus sa mong pagsakit sa dito sa cross. Salamat sa mong napong gugma. Amen. Katoy pataas ang tuang kupa nga nagrepresentar sa dugo ni Kristo. Ginoo, ikaw ang kordero sa Dios nga nagawagdang sa tanang sala sa kalibutan. Pinaagi o Lord sa imong dugo nga miagas sa imong samad ang among sala, napasaylo ang among kasing-kasing hugasan,
pinaagi ini ana o Lord imong gipakita nga kami samtang makasasala pa namatay ka tungod sa imong dakong gugma diri kanamo. Salamat Lord nga ikaw miyahi diri sa kalibutan, ikaw na tao, ikaw Ginoo nagisakit, ikaw gilansang dito sa cross, ikaw namatay, ikaw gilubong apang paabot sa tulo ka adlaw, ikaw sab na banaw. Ginoong Hesus, dako kay mong pagpasalamat sa imong dakong gugma diri kanamo. O kami usab Lord nagalao mga mabutang adlaw nga kami makiguban kanimo dito sa langit. Dalay gyud kay Hesus walay katapusan. Amen. Praise the Lord. So let's go ahead and first I want to before we show the questions, the small group questions, I want to thank you guys for tuning in and watching. So sana may pakita katong pangutana sa katapusan. Daghang salamat sa inyo ang pagsunod niini nga programa ug pagtanaw. And if you're new to us, we're about to show some questions for you to discuss with your friends, or else maybe if you're alone, just to pray about, just you and God to answer these questions. Kung kamo bago pa sa mga diri sa mua nga makita kani nga video, ang kaning nga question para i-discuss inyo ni isgotan uban sa inyong kauban sa inyong panimalay, o kung ikaw ra isa mamalandong ka, magampo ka sa Ginoo ra matabangan ka nga mahatubag ang imong pangutana. And before we go, please we want to remind you to please look in the video description below the video, and there will be contact information and other details about our ministry. Okay, kung bago pa man tanawan ninyo ang sa ubos ni Ana na video description niya, pwede mo ninyo kontakon. Pinaagi ni Ana ang nakasulat sa ubos bahin sa mga ministry. So if you want your questions to be in English, then you would want to stop the video or pause the video here. So kung ikaw gusto ka ng English na pangutana, pwede mo na siya na i-post diya. And if you would rather have your questions in Cebuano, then this is the place to pause the video. So kung ikaw gusto niyo ng Cebuano ang imong pangutana, pwede po niyo na diya i-post ang video. So once again, thank you for watching and God bless you. We'll see you next week. Salamat. God bless you. Salamat sa pagtanaw. God bless you.